Newsbreak. Samtang concreting project sa Purok 1 Mulikay nga gisaad ni Congressman Ando Waminal gisugda na. Dako ang kalipay sa mga residente sa Purok 1 Urban 4 Mulikay nga simintuho na ang gidungog nga dalan sa maong residential area. Kini human makita sa mga residente nga gigrider na ang maong bahin sa dalan, din indikasyon nga adunay mahitabong pagpalambo sa dalan. Dili palang dugay, human masiminto ang bahin sa maong purok, may pahibalo si Barangay Mulikay Kapitan Rosalie Salik Mihos Kalahat nga aduna pay mahitabong road concreting. Ang unang nahumang proyekto nga gipunduhan kini sa lokal nga kagamanan sa Dakbayan sa Osamis sa kanhi administrasyon ni former mayor nga karon Asinso Pinoy Party List, Congressman Indy Waminal. Dinhi usab magkonektar ang maong dalan. Kini nga road concreting nga mahitabo pundo kini nga gisaad ni 2nd District Congressman Ando Waminal alang sa Purok 1 Urban 4. Din ang maong proyekto may kantidad og 7.8 million pesos sa gitas-on nga 800 meters pavement o usa kini sa mga primary road sa maong purok hangtod sa may basketballan na area. Gani daghan pa ang mga bahin sa Urban 4 Mulikay nga gipangandoy pa sa mga residente nga masiminto. Apan kini nga kalambuan kinasingkasing kayong gipasalamatan sa mga residente. Gumikan kay mabati nila ang kaharuhay sa pag-agi sa simentadong dalan, dili na sama kaniadto nga lapok og dangog ang dalan. Maayo kaayo ang atong project karon kay himuon na ang konkreto ang ato ang dalan diri, labi na kay atubangan kayo sa ako ang balay. Dugay namin nangandoy ani mga residente di ani og natuman na gyud. So lisod kay dalan sa una kay no jud labi na mag-ulan. Lapok kayo. Nya karon sa may exultin nimo. Ay mangayo lang kong salamat sa namunuan diri sa ato ang Misamis Occidental, ang tulo ka pilar nato diri nga si Governor Henry Waminal, Attorney Henry Waminal, ni Congressman, labi na ni Congressman Ando Waminal, kay murag mao gid siya ang nangusog di ani. Naghatag og project sa Urban 4. O ni Indy Waminal o usab sa ato ang maabtikon nga kapitan nga kusgan kaayo nga kusog kay musungsong pangayo og project. Kapitan Si Sali. Kapitan Sali Kalahat. Ako'y kasulti karon sa project. Nalipay og dako ang mga katawhan diri sa Barangay Mulikay Purok 1 na asinso ang among kalsada, dili na naglubak-lubak, di na naglapok. Kumpara sa una. Ikumpara sa una nga wala gyoy nahimo. Kun dili si Henry karon nag-ugmad sa aning barangay. Tanang barangay dako kay sag improve. One TV Newsbreak.